Mayong hapon Mindanao, ako si Sara Hilomen Velasco. Pipila ka mga estruktura sa Marilog District sa Davao City ang nangadanyos tungod sa kusog nga hangin ug ulan. Atong sayno ng detalye sa report ni Argil Relator live. Argil. Sara, ato na sinati mismo ang kakusog sa hangin inubanan sa pag-ulan kaganinang buntag dito sa maong lugar. Gawa sa mga estruktura nga nangadanyos doon sa mga poste sa kuryente ngun man mga punuan sa kahoy nga natumba. Karong adlaw wasab nagpatuman og suspensyon sa face-to-face classes sa mga upland barangays sa Davao City tungod sa daot nga panahon. Kini ang paghapak sa kusog nga hangin inubanan sa kusog-sab nga pag-ulan nga sinati sa Barangay Marilog proper, Davao City. Dala sa daot nga panahon Martes sa buntag. Ang mga punuan sa kahoy daw gisayaw na sa hangin. Ang payag nga Pinoy-anan sa pamilyang Bakil gipahapa sa kusog nga hangin. Ang mga sin nga atop lakik mga gamit sa kusina gipanglupad na. Maayo na lang daw kay dali nakagawas ang duha ka miyembro sa ilang pamilya nga naa sa sulod sa payag ni adtong tungura. Kusog kayo sir, hasta yung kusugan, ni anak lang jud siya pinalive sir. Nya, moto na nidagan ang akong ugangan, na slide siya diha. Nidagan pa doong diri sir, nadagma jud siya. Temporaryo silang nagpasilong sa duolang sab nga payag, apan na balaka, basin madala sab kini sa hangin. Ang motoristang si Jimmy nangita una og kapasilungan dihang naabtan og ulan sa dalan. Antod karon, ulan ra gyapon, ulan ug hangin. Kusog gyapon kay siya way pag tuang. Sa Purok 18 Sitio Lagdek, gipahapa sab sa hangin ang pipila ka estruktura sama ni ining bunkhouse sa construction workers. Bisa ng ilang purok, dili na gayud mahitsura dihang naguba. Sumala pa nga diri mismo nakatindog ang ilahang purok apan tungod sa kusog sa hangin naabot na didto ang estruktura silang purok og nadanyos na gayod. Bali paghangin jod katong purok-purok nila dira bali ni sandig. Tapos pag utro na pud hangin usa pa jud siya ni hagsa. Wala misaler ang kalikon sa usa ka poste sa kuryente dihang gitumba kini sa kusog sa hangin padulong sa highway. Resulta nga mibabag kini sa duha ka lanes. Gilayong nagmando ang BDRMC aron dili mabalda ang dagan sa trapiko sa lugar. Sa barangay Baganihan, halos zero visibility na ang highway tungod sa kabaga sa fog ug gabon. Naputol kining dakong sanga sa Falcata padulong sa highway tungod sa kusog nga hangin. Gilayon nga nagpahigayon og clearing operation ang mga sakop sa BDRMC Baganihan. Kining mamaligyaay og bulak, igo na lang sa pagpamunit sa scene nga atop sa ilang displayhanan og souvenir. Nadamay pa ang iyang mga baligyang bulak dihang nadatugan. Sumala sa barangay, kagabi ipanagsugod ang paghapak sa kusog nga hangin inubanan sa ulan. So far karon ang among nakuha nga reported na lay mga balay pipila nga nangalangkat ang atop kunya nay mga ginagmay landslide. So karon mahuman siya clear namo ang area, libuton namo ang mga interior nga mga sitio. Sa barangay Suwawan, usa ka ambulansya sa LGU Davao ang natumba dihang ang disgrasya alas 6:30 Martes sa buntag. Sa investigasyon, nag-swerve matud pa ang ambulansya sa outer lane sa Davao-Bukidnon Highway tungod sa kadanlog sa dalan. Maayo na lang kay wala na unsa ang ambulance driver. Martes sayo sa buntag sab dihang nagpagula og anunsyo ang Matag Barangay Council sa Upland Barangays sa suspensyon sa face-to-face classes sa tanang levels tungod sa daot nga panahon. Sa Tugbok District, mao ang Barangay Anggalan, Barangay Manambulan, Tagakpan, Matina Biao, Manuel Gianga, New Valencia, Biao Eskwela ug Talandang. Sa Baguio District, Barangay Tamugan, Baguio Proper, Wines, Cadalian ug Gumalang. Sa Kalinan District, Barangay Sirib, Lacson, Dominga, Tamayong, Dalagdag, Lamanan ug Inayangan. Sa Marilog District, Barangay Marilog Proper, Suwawan, Baganihan, Salaysay, Tamugan, Dato sa Lumay ug Malamba. Sa Pakibato District, Barangay Pakibato Proper, Malabog ug Bantol. Og sa Turil District, ang Barangay Tungkalan.
Sara, sa karon parayon ang monitoring sa City Disaster Risk Reduction and Management Office ngadto sa mga river channels sa syudad, labi na kung dunay mga pag-ulan sa bukirong bahin kay lauman matud pa ang pagbaha. Mga pipila ka oras ang mulabay no dinhi sa downtown Davao. Samtang sumala sa pag-asa, lauman gihapon ang mga pag-ulan-ulan hangtod ugmang adlaw tungod sa tropical storm Christine. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator.